Good morning to all of our viewers who are watching online. So, we are Christ for Life Bible Way Church and we are live here at Dark in Gray Studios. So, along with us, we have Kuya Jimboy, Ate Jana May Blances, and of course, on guitar, we have Kuya Paulo. And later on, we also have Kuya Lordson here with us. And not to mention, the one who will share the Word of God with us today as we watch online. We also have our very own Pastor Alan Pelobello. But before that, while you are watching online, you join us in worshiping our Lord Jesus Christ. So this morning, let us put ourselves into the presence of God. Let us surrender our lives to Him. Atong ihalad ang atong kinabuhi diya kaniya. As you are watching, believe that the Holy Spirit is going to convict you right now as you began to pray in the Spirit right now and ask God, Lord, come inside my heart, Lord God. Ipakanaog Ginoong Diyos ang imong balang espiritu sa akong kinabuhi. Come on, if you're watching online, I want you to pray that prayer. Let us believe that God is going to do something great in our lives. Hallelujah. Come on, let us worship the Lord. Atong daygo ng atong buhi nga Dios. Kung asa man ka karon, believe that God is going to touch your heart right now. He's going to manifest in such ways that you have never experienced before. Samtang atong awiton ni ako. Hallelujah. Yes, Jesus. Watching online, let us worship the Lord. Let us feel the presence of God in this place. Hallelujah. Even in your household, feel the presence of God. Lord, let your Spirit manifest in every household right now. Just Jesus. Hallelujah. Paubos, maghatag himaya, kadunggan ang pagdad. Itong wito niya ako. Ni ako magahanan, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako
sad ka na ko. We worship you, Lord. Diyos Espiritu, pun ako, samtang magalat ka. Now across the screens, I want you to place your hand on the screen and worship the Lord. Diyos Espiritu, Holy Spirit, come and saturate everyone who is watching right now. kung sad ka na Let the fire of your Holy Ghost begin to touch everyone who is watching right now. Diyos Espiritu, pun ako, Oh, Holy Spirit, come. samtang magahalat ka nimo. Diyos Espiritu, kung sad ka na ko. Diyos Espiritu, pun ako, samtang magahalat ka nimo. Diyos Espiritu, kung sad ka na ko. Diyos Espiritu, pun ako, samtang magahalat ka nimo. Diyos Espiritu, pun ako, samtang magahalat ka nimo. Diyos Espiritu, pun ako, samtang magahalat ka Come on, say to the Lord, Lord, I surrender my life to you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for convicting our hearts, Lord Jesus. Hallelujah, Lord. I pray, Lord God, that you're going to protect us, Lord, from every diseases, Lord God, from every viruses, Lord God, hallelujah. I declare healing to those who are sick, Father God. Come on, begin to pray right now. Let us all ask for God's presence to fill our hearts and minds. Hallelujah. Oh, Lord. We give you praise. We give you glory. Yes, Jesus. Hallelujah. Let's continue to lift up our hands. Lift up the name of Jesus. Padayon ta sa pagdaig di kaniya. Atong hangyoon ng Dios. Ato siyang halaran sa atong usog. Sa atong tibok kasing-kasing uhuna-huna. Hallelujah. Mga ngayon, Ginoo, ikaw lang gayon. Ngayon, Ginoo, ikaw ra nga mudawa sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami musang sa bisan nun sa labaw ka sa tanan.
sangpil. Ikaw lang, Ginoo. Ikaw lang, Ginoo, ang gamhanan. Sa bisan sa labaw ka sa kanan, ikaw ang namugna, diinig langit o yuta, ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Hallelujah. Come on, let us lift up our hands and let's worship Him. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalanugan, kamatuoran. Walay lain nga handog, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Come on, let us sing. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalanugang kamatuoran. Walay lain nga handog, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ikaw ra, Diyos. Walay lain nga handog, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Come on, let's worship Him, Lord. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Come on. Ikaw ang dalanugang kamatuoran. Walay laing nga handumon, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Come on, let us worship the Lord in this place. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalanugang kamatuoran. Walay lain nga handumon, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw. Let us sing. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan, ikaw ang dalanugang kamatuoran. Walay lain nga handumon. Oh, yes, Jesus. Ginoo, Ginoo, ikaw ang sa makausap at tumawiton. Ginoo, ikaw ang kaluwasan, ikaw ang dalanugang kamatuoran. Walay lain nga handumon, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw. Walay lain nga handumon, kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw.
people who are watching online, Lord. Oh, thank you for your Holy Spirit that continues to manifest in our hearts and minds. Oh God. Now this time, let us put ourselves in the prayer. Hallelujah. Let's declare a declaration of faith. Hallelujah, Lord. Oh God, we worship you. Oh Jesus. Ginoo, salamat Lord nining kabuntagon, Lord. Thank you God for making us humble in your presence, Father God. As we humble ourselves, Lord, your glory will shine upon us, Father God. Salamat Ginoong Diyos sa imong pagkamaayo. We thank you, God, for giving us the strength, Lord God, to overcome our recent situations, Father God. Lord, no weapon forms against us shall prosper, Lord God. For you are our battle, O God. Hallelujah. No weapon will stop us, Lord God, in worshiping you, Lord. Nothing can stop us in worshiping you, Lord God. Especially this day, Lord God. And Lord, for those, Lord God, who are watching right now, Lord, I declare favor, Lord God, upon favor, Lord Jesus. Favor upon favor, Lord God. Lord, thank you for your healing touch, O Lord. For those who are sick right now, Lord God, I declare healing, Lord God, in their lives, O Lord. In their bodies, Lord God. In their minds and in their hearts, Father. Lord, salamat, O God, sa imong pagkamaayo. Lord, before we start hearing your word, Lord God, through your servant, Lord, we ask you, Lord God, that you would open our hearts and minds. And Lord, that you would fill us with everything that you have for us, Father God. Lord, all glory and all praise belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So this time, before we go into the Word of God, so let's hear a special number, or someone will render to us a song. So we'll introduce to you one of our friends in Christ. So Ate Janame, so you can do the honors. So ayan, sa makausab, maayong buntag sa ato ang tanan. Bisan pa sa atong kahimtang karon no, dako gyapon atong pasalamat nga makasimba gyapon ta diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. So ayan, today I will render the song entitled Ako'y Binago Niya. Buhay ko ay
Lipas ang mga taon, lalong naging tapat ang Panginoon sa aking mga pagkukunan. Siya ang nagtutuwid sa aking daan. Kung isipin ko lamang, sa kahamon ko siya ang kulang sa aking mga kailangan. Higit siya o paman. Ang aking buhay ay binago niya na ako'y magpapaan sa aking puso. Paghariin siya at himala, ako'y nag-iba. Kasalanan ko ay pinatawad. Ginawang anak niya, sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Magmula lang ako'y pasya sa aking puso. Paghariin siya at himala, nag-iba. Kasalanan ko ay pinatawad. Ang anak niya, sa langit pupunta. O kay buti ng Diyos at ako'y binago niya. Binago niya. At ako'y binago niya. And to God be all the glory. Una sa tanan, dagang salamat sa pakiguban ka nato sa atong programa, kining broadcast nato, live streaming. Ug salamat sa
Dark and Gray Studio for allowing us to be here. Salamat po sa atong worship team. Nindot ang mensahe sa awit. Thank you, Ate Jana. And salamat sa atong staff, no? Kuya Paulo, Kuya Lordson, Kuya Jimboy, Ate Jana, Kuya Shalom. O ang staff sa Dark and Gray Studio. Salamat po sa mga nagapaminaw sa atong programa, nagatanaw sa atong programa everyday, Pagdasig 101. Usa ka na ka pagdasig sa tanan. Ug salamat sa inyong mga comment ug inyong mga share nga ginahimo, daghang nakadasig. The other day natay 1,100 plus ka viewers sa usa na to ka episode, and I thank God for that. Today maghatag ko gamay nga mensahe kanatong tanan unsa nato pakig gubat aning gitawag nato nga pandemic problem nato karon. Gitawag nila kining pandemic kay pandamay man. Pandamay nga sakit. Dili lang sa usa ka nasod kung dili sa tibuok kalibutan mao kini ang problema nga gisagubang. Now, today muhatag ko sa inyo og practical yet spiritual nga panambagon gikan sa Bible, ug ako nagapray nga this will bless our hearts today. I'll be reading to you Philippians chapter 4, Pilipos kapitulo 4, versikulo 4 hangtod sa 5. Ingon sa dinhi Philippians chapter 4 verse 4, 5 and 5. Rejoice in the Lord always. I will say again, rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Usa ka nindot nga passage nga atong nabasa karong buntag mga igsoon. Ingon sa Bible, magkalipay kamo diha sa Ginoo. Ako mag-ingon, magkalipay kamo. O ang inyong kalumo, inyong ipakita tungod kay ang Dios hapit na mobalik. Now, kung may tao man nga nakaagi og quarantine, may tao man nga na lockdown, o may tao man nga nakasinati og kahimtang nga di siya kagawas, naka-standby lang siya, walain kung dili si Paul. Si Pablo, napriso siya that time. Sa to pa, na-quarantine siya, na-lockdown siya, di siya kagawas, sa reason nga nagsangyaw sa pulong sa Dios o mo'y hinungdan nga napriso si Pablo. Now, higalay igsoon, ikaw kamusta man ka? Unsa may reason nga no na-quarantine ka? Ngano ang gobyerno may gitawag mga quarantine? Dili tungod kay tagaan ta og punishment sa gobyerno. Dili tungod kay para paantuson ta sa gobyerno gitagaan ta og quarantine. Gihangyo ta nga magpuyo ta sa balay tungod sa usa ka rason nga kini makatabang nato. Apan si Pablo higalig suon, the moment nga na-quarantine siya, no? Wa maganito siya nakasala. Wa maganito siya inahimong dautan, pero na-lockdown si Paul. Apan ingon gihapon siya, rejoice. Magkalipay ka. Magkalipay tad nganha sa Ginoo. Now, akong nasabtan igsuon mao ni, kung gusto nato makigbisog ta sa kaaway, aning gitawag nato nga COVID-19. Akong nasabtan sa kinabuhi, ang unahon nato pag-develop is ang atong gitawag nga spiritual or inner strength. Kanang naa sa sulod nimo. That thing that is within you, your spirit. Mo na unahon nimo pag-develop para makumbati nato ang kaaway. So si Pablo, bisa na-quarantine siya, bisag na priso siya, nag-ingon gyapon siya, rejoice in the Lord. Magkalipay ka nga na sa Ginoo, pinasahi nga pagbati, igsuon. Pinasahi nga kahimtang o pinasahi nga pagbati. Ikaw gani di lang gani kakala, grabe na gyud nimong problema. Si Pablo gani na priso, apan ingon gihapon siya, rejoice. No, magkalipay. Ako nito ko nga mo na yung una nga butang nga i-develop sa imong kasing-kasing nga in spite sa circumstansya, dapat magkalipay ka. Mingon ka, magkalipay dahil ta, pastor, nga wa na tay bugas, di na takalaag, dagan na tag problema. Now, ang reason ni Pablo nga no magkalipay siya, tungod kay may lahi siya nga perspective sa kinabuhi, o lahi ang panlantaw niya sa kinabuhi. Ingon sa 2 Corinthians, akong basahan chapter 2, mo kining giingon, ikaduhang Korinto, ingon siya, chapter 2, chapter 4, verse 16.
Therefore, we do not lose heart. Ingon siya, dili kami mutalaw, dili kami mahadlok, ingon ni Paul. So ang reason din ni Paul nga dili siya nagkalipay sa tungod kay ginibilo po niya siyang kasing-kasing ang espiritu sa dili pagkatalaw. Ingon siya, dili kita mutalaw. Ingon siya, now, sumpay. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day. No matag-adlaw na bag-o nga kausaban sa kinabuhi. And the difference, ayaw huna-unaa ka ng dagkong problema. Ang unang ibutang nimo sa imong kasing-kasing is unsaon nimo pag-relate sa Dios para makumbati nimo kanang gitawag nato nga problema nato karon. Now si Paul na priso siya, yet nag-ingon siya, rejoice in the Lord. Nasa sa problema nga dili basta-basta paningon siya. Therefore we do not lose heart. Now, ako nagka-challenge sa imo kung ikaw magtotoo, ikaw nagaila sa Dios, dapat kung naa may maluya, ikaw ang pinakamaulahi nga maluya. Dili ikaw ang mag-una-una og kaluya kung dituo ka sa Dios. Kung naa may ulahi nga maluya, naa may ulahi nga ma-discourage, dapat ikaw kang ang perspective nimo sa life is wala dinis kalibutan, naa ang imong panlantaw sa Dios. Mao nay pagkumbati sa problema higala igsuon. Now sumpay ingon ni Pablo, for our light and momentary troubles are achieving for us eternal glory that far awaits them all. Ingon siya, kining temporaryo nato nga kahimtang, temporaryo nato kalisdanan, dili kini mulabaw sa himaya nga giandam sa Dios para kanato. So friends, ang challenge mao ni unsaon nimo pagkumbati sa gitaong nato nga problema karon kung ikaw mismo wa pa gani kasugod na luya na ka. Wa pa gani ni kuyanap, wa man gani diri sa Santo Tomas, grabe na nimong problema ha. Ang una nga i-take nimo sa imo is that ang imong spirituality dapat i-develop nimo. Dapat ang imong spirituality i-boost nimo ang immune system no sa imong spirituality to combat this problem. Una, ingon ni Pablo, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Tao nga naa sa quarantine, tao nga nasprisuhan, yet makita nimo ang pahiyom sa iya, yet makita nimo ang paglaom sa iya, yet makita nimo ang pagtuo niya. Ikaw di lang kaadto sa palengke, di lang kaadto sa mall, di lang ka makatanaw sinihan, grabe na nimong kaguol. Si Pablo higala igsoon na priso siya, yet ingon siya, rejoice in the Lord always. Therefore, we do not lose heart. Dili kami magkaluya. Higala igsoon, ayaw katalaw. Be strong in the Lord. Amen? Amen. Now, second is that, balik na sa Philippians, ingon sa Bible sa Philippians, let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Ang imong pagkalumo ipakita sa uban kay ang Dios haduol na. Now, pagbasaon nato ang Bible no, ang sequence sa Bible sa Philippians. Nagisgot po siya sa pagbalik sa Dios. Unsa daw ang dapat himuon labi na sa mga magtotoo o kanimo nga naminaw karon? Kung nituo tang ang Dios hapit na mobalik og usa ni sa mga ilanan sa mga pagbalik sa Ginoo, dapat dili ka mag-struggle. Dapat dili ka murag magunob ang imong kinabuhi. Dili nga murag gisikmahan ka sa kapalaran kung atong isulti. Dapat ingon sa Bible, be gentle. Kay kabalo ka nga ang Dios hapit na mobalik. Dapat kung naay salida karon higala igsoon nya ikaw ang bida, dili ka bida sa seek, rattle and roll. Kung ikaw ang pabidahon, dapat ang piliun nimo nga salida dili ka tong seek, rattle and roll nga salida. Dapat dito ka sa mga salida nga sama ni Bruce Lee. Gets ni my friend? Diba? Katong The Legend of the Dragon. Mga ana ba, makikaway, yun, di yun mapapildi. Na kung asa ka mo bida, o sa asa gusto ni mga bidahan nga salida sa kinabuhi karon. Mangutan ako sa imo. Ayop dili ka dito sa mga horror nga mahadlo ka. Naka dito sa mga tao nga nakigbisog, nakikaway sa kinabuhi. Ingon ni Pablo,
The Lord is near. Let your gentleness be evident to all. Dapat na kay naatay gitawag nga peace of heart. Naatay igo nga pagsalig nga pagsandig sa Dios sa atong kinabuhi. Akong tawagon si Kuya Jomboy to sing with us a song as I continue to share to you the Word of God. Ako nito ay higalay igsoon. Ang importante nga butang sa imong kinabuhi today is motawag ka sa Dios. Tawagon nimo siya. Ayaw og kaguol, ayaw og kabalaka, saligi ang Dios sa imong kinabuhi. Sa problema karon, ako gi-challenge sa mga magtotoo, sa problema nga atong nakita karon, ipakita gyapon ang imong kalumo, ang imong gentleness, ang imong pagkamaayo. Igsoon, dili nga kung kita'y magtotoo, kita pa'y una-una nga magreklamo sa gobyerno, kita pa'y una-una nga magpasaway, kita pa una-una nga magpabadlong. Kaya ang Bible ingon, kung nakita nato nga ang Dios mabalik na, natay gitawag nga gentleness, ato nang exercise sa atong kinabuhi. Amen? So I believe with all my heart, ang Diyos magapanalangin sa imo, magapakamayo sa imo. Now, I want you to listen to this song. God is faithful. He hears us. Ang Diyos naminaw nato. Balikon nato, higalig soon. Kamusta man ka? Ako gi-address nako ni sa mga magtotoo. Kamusta man ka? Unsa may reaksyon nimo sa problema karon? Dapat dili ka maratel. Dapat dili ka mas makuyawan. Kay ingon sa Bible, kung nito kang Dios hapit na mobalik, ipakita ang imong kalumo, kaaguhop. Dili ka maguna-una nga nakuyawan noon ka. Dapat tumawag ka sa Diyos. Kung minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Hallelujah. Isip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Pakinggan mo, kaibigan. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Walang iba kundi si Jesucristo. Amen. Sa Ingon sa Bible, ingon sa kanta, ingon siya, salig lang ka sa Dios. Now, ingon sa Bible, be gentle. Let your gentleness be evident to all. Ipakita ang imong kaagop sa uban, sa tanan. Kaya ingon sa Bible, igsuon, basaon na to sa Biblia. Ingon siya, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trial of many kinds. Many kinds. Nasaba sa COVID-19, of many kinds. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. Now, how if kining tanang butang, paminaw igsoon, paminaw mayo, how if kung kining mga butang atong nasinati karon, dry run rani sa maabot nga mapanahon? How if kung gisulayan ng ta sa mga umaabot nga panahon nga mas kuyaw pa ang kahimtang may tabo, kay nakasulat pa na sa Bible. Ingon sa Bible sa Matthew chapter 24 verse 8, ingon siya, these are just the beginning of sorrows. How if kung kini dry run ra? Dapat karon pa lang daan na nakagitawag nga spiritual stamina. Wala ka nakafocus sa butang palibot nimo. Ang imong pagbati naa sa Dios, ang imong tinguha na sa Dios. Tumawag ka sa Diyos. tumawag ka
ako'y sasagot sa'yo at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Higaligson, ayaw sa sige pagulbol. Ayaw sa sige kapungot, ayaw sa sige kasuko. Sulayin daw tawag ang Dios. Kay nasabtan ako sa kong kasing-kasing. Walay pwede pasagdan ang Dios. Labi na ang iyang mga anak. Dili pasagdan sa Ginoo ang iyang mga anak. Dili niya talikdan ang iyang mga anak. Muagi man tag mga trial sa atong kinabuhi, apan ang challenge sa Dios, tumawag ka. Kining tanan pagsulay lang sa atong pagtuo, tumawag ka sa Dios. Tumawag ka at ako'y Hallelujah. sasagot sa'yo at ako'y Nakatawag na ba ka sa Ginoo, igsoon? ng mga bagay na di mo pa nakita. Promise na ni Lord, dili ta niya pasagdan. Walang Promise na ni Lord, di ta niya biyaan. Panginoon. Promise na ni Lord, gikuptan ta niya. Ingon ni Pablo, bisan mo agit na sa mga pagsulay, apan kining pagsulay, dili mo labaw sa klasya nga giandam sa Dios para kanato. Dili mo labaw sa himaya nga giandam sa Dios para kanato. Therefore, do not lose heart. Be gentle. Magmalumo ka. Magmalumo ka. Amen. Naiduha ka tao ni sakay og bus. Pag sakay nila bus, nagpalit siya og pan. Samtang nagabiyahe, doon kay taas-taas kayong biyahe, igutom tong tawahan na unya iyang gikuot ang bag kung asa ni sulod ang tinapay nga iyang gipalit. Samtang iyang gikuha tong pan, no? Niya iyang gikaon. Katong iyang tapad, nikuha pod sa pan, ug nikaon pod. Niya nibudlat iyang mata, nasuko kayo siya. Ingon siya kining tawahan na way batasan. Ang akong pan iyang sige kaon. So gibanatan niya kaon ang pan nga nasa sa cellophane, iyang gibanatan og kaon. Katong isa nagkaon ra pod nga nagpaiyom sa iyaha. Hangtod na naog sila, nilain niyang buot. Nasuko siya kay iyang una-una, katong tawahan na way batasan, iyang pan, iyang ginakaon. So nanaog siya nga nagmugot kayo siya, lagot kayo siya, suko kayo siya, nanuman budget na manggunto niya. Tungod kay lockdown man ang palibot. Samtang nanaog siya sa bus, nalingi siya, nagmugot siya, napangit yung nawong. Pag-abot sa unahan, ni CR siya. Pag CR niya, nigawas sa CR. Kaya musakay na po sa tricycle. Nikuot siya siyang sensilyo. Kaya mabayad siya sa tricycle driver. Pagkuot niya, naaman siya nakuutan dito na silupin. Pag-abli niya, naaman na dito ang iyang pan. Ingon niya, sinsya sa word pastilan. Ang pan nga akong gikaon, dili man dito ako, iya man dito sa akong tapad, ang akong panara man day diri. Anak po tao sahay igsoon. Dili ta kabalo mo pugong sa tong kaugalingon, dali lang ta sa puton, dali ta masuko, dali ta maimbirna, labi na sa pagsulay sa atong kinabuhi karon. Wa ta kabalo ang atong desisyon day atong lakang day mali. Wa ta kabalo nga dili day ang ato ang pan, ang atong gikaon. Iya dayto sa uban. Ngano man, wala may gentleness. Wala may pagpailob. Wala may kaluoy. Manaygon sa Bible, let your gentleness be evident, the Lord is near. Be gentle to all. Gusto ka panalanginan sa Dios? Be gentle to all. Ayaw hutan ng alkohol, ayaw hutan ng mga baligya diha. Kaya di na garantiya nga safety mong
kinabuhi. Ang tinon nga simpleng kinabuhi, naka sa Dios. Be gentle, the Lord is near. The Bible says, importante, tumawag ka. Tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. Paminaw, friends. Ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo Milagroso ang Diyos, di na niya pasagdan. Kamanan ng Diyos. Walang imposible Walay imposible sa Ginoo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. Hallelujah. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Paminaw. Paminaw, friend. Karon nga time. Salamat kung daghan kag bugas. Kung daghan kag alcohol, daghan kag pagkaon. Praise God for that. Ratong balikon, dili ka na garanti. Ang pinakabutang nga huptan nimo nga mahimong garantiya sa imong kinabuhi. Kabalo kag unsa? Ang garantiya sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi ang pagtuo nato sa Dios. Muna'y pinakabukat nga garantiya sa kinabuhi nga kung magkaunsa-unsa man ang kalibutan, nituo gihapon ka sa Ginoo. Nisalig gihapon ka sa Ginoo. Nga si Pablo ningon siya, therefore we do not lose heart. Nga bisan pa ang atong tawhanon nagkadugta, yet ang atong sulod nagabag-o kadadlaw ang atong pagtuo, atong pagsalig, bag-o kanunay nga na sa Ginoo. Today, I want you to rise up. Ayaw talaw. Ayaw kahadlok. God is on our side. Kung may gipasaligan man ng Diyos, ikaw nga nagtuo niya, gipasaligan kas Ginoo. I want you to close your eyes and I want to pray for you today. Father God, in the name of Jesus, I pray, bless everyone who listens to this word. Salamat, Lord, nga kung naa may ulahi nga maluya, dapat ang mga magtotoo. Kung na may ulahi nga ma-discourage, kung ma-discourage manugaling, dapat, Lord, ang mga magtotoo. Pero nituo may Ginoo nga dapat ang mga magtotoo, di gyud maluya, dili madiskurahi, tungod kay nasabtan nila Ginoo na ikaw hapit na mobalik. Bless every hearts. Salamat, Lord. By this time, ang imong makaanakan Ginoo mahimong magmalig-on, madasigon, strong and faithful unto you. Salamat, O God. Mupahiyom kami, magkalipay kami, dili tungod kay mga kuyaw mi nga mga tao Ginoo. Apan tungod na sabtan na mo, Lord, nga ikaw nag-amping sa among kinabuhi. Thank you for blessing us. Let your favor, O God, let your grace be upon all of us, Father. Salamat, Lord, nga imong pulong mo strengthen sa matagusan. Ako nagapray, Ginoo, dili lamang sa mga naminaw karon. Nagapray kami, Lord, sa among gobyerno. Salamat sa paghatag ug kaalam kanila, Ginoo, sa paghimog mga plano, desisyon, unsaon pagkumbati sa kayamtang ulabaw sa tanan. Salamat, Lord, sa mga spiritual insight nga masabtan po nila, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga frontliners namo, Ginoo, mga kapulisan, mga sundalo, mga nurse nga nasa sa field, Ginoo, sa maayong panlawas, Ginoo, Lord, ikaw mag-bless kanila, Ginoo, magapanalangin kanila. O Lord, ako nag-pray today, kining live stream, O God, mahimong panalangin, kalig-on ka namong tanan. I give you praise, I honor you, in Jesus' name. Amen and amen. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo
Jesucristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Amen. Let us pray sa atong closing prayer. Dear Heavenly Father, Lord, salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Thank you, Lord God, for giving us a word today, Lord God. Salamat kay Ginoo, Lord God, na ikaw Ginoo nag-reach out sa mua. In spite, Lord God, sa mga crisis na nagahitabo. Kanunay kay Ginoo, Lord God, nagapangitag pamaagi para ma-reach na mo imong pulong, Ginoo, Lord God. Tuguti, Lord God, na ang tanang butang, tanang mga pulong na mo nakatunan, matisok sa mga kasing-kasing na kailangan na mo, Lord God, labaw sa tanan, saligan ka sa tanang butang, Lord God, sa mong kinabuhi. Salamat kasi mo pagkamaayo. Bless us always, Lord God. Bless ang mga kasimbahuna, mga churches karong adlaw. Ikaw Ginoo magapanalangin kanunay. Thank you for your goodness and your love that you have showed to us, Lord God. Tanan butang, ginabalik na ko diya kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So padayon minaw sa atong programa Pagdasig 101 kada adlaw, no? 3 minutes lang na nga video clip. Salamat sa mga musician nato. Salamat Dark and Gray Studio, no, sa pag tugot ka namo karon. We have Kuya Shalom, Kuya Jimboy, Ate Jana, come here. Ate Jana, Kuya Lordson, please come here. Kuya Lordson, Kuya Paulo, distansya magamay. O ang tagiya sa Dark and Gray, no, si Mr. Chris Tapitan. Ali, sir, pakita mo, sir. Salamat og sa staff, no, sa staff. Daghang salamat dali, Thank sir. you, Dark and Gray Studios. Thank you. Ay mo kagol kay nagkuan nami nag-alcohol na midahan. Dali ko mig alcohol, no? Kinsay pangalan na ni? Vladimir Putin. Sa Vladimir, no? Salamat. O napaisa sa gawas. Thank you. And next Sunday, magkita-kita na punta. God bless you. Dalay ko ng Diyos. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here, carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. I will live, I will not die. A resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. God is fighting for
not be shaken. In the name of Jesus, enemy is defeated, and we will shout it out, shout it out. And thank you so much, and to God be all the glory. Amen. See you next week.